Sa ano? Simbakbot. Pasarilis ka. Sa Pasarilis. Heme-heme kami. Malawat taon. Nakasakay kami kay Vanessa. Nedik. Uncle Dick. Yun guys, maraming tanim na singkamas dito sa Rojas. Malapit na kami sa papasok dun sa Paracelis. Vlogger kayo kung magkapuntahan. Yan guys, oh, singkamas. Barangay. Kasama si Shosho. Guys, papasok na kami. Yan. Malalayo-layong biyahe. Dito ba ako nalayos? Isa na eh. Ay, nasa naing na. Sayang. Oh. Nasaning yung tabako nila dito. Kasama ko si Akko dito sa likod. Akko. Metro. Bypass Rojas. Bypass Rojas. Aesthetic man. Guys, say hi to my vlog. Say hi. Say hi. Vlogger. Vlogger. Vlogger ako ngayon. Jadi pa marami may dyan eh. Hawakan mo na isip na ba? Wait, di ba say? Ha ha ha. Caman. Ito ilang labutera kadua. Magalang lablabot lang bubrada. Hindi na kami baikan. Nakabamos na. Ito yung init. Tabok na pa. Ha? Kabugera ka na. Kabugera. Kabugera. Ay, nalibet ko. Nalibet ko na, hindi nalibet. White van! White van! Nakaturog eh. Yan ni Madam ni Bangker. Bangker nga! Bangker. Ay, rough road na, papasok. Pasinigan? Tayo pa? Ay, kayo pa? Keme kasi. Keme. Kawan plate number na rin. Naman. Wait. Rough road nga dalan. Danom-danom. So pang kami di Mountain Province. Mountain Province. Ito guys, pakyat na kami sa kanya ito yung lugar. Ha? Ano? Bimbakso?
tuyeng guys. Ito na. Ah? Oh, met makita nga ba to? Oh, dito na kami guys. Matinaga pa dyan habang yan. Oh. Anya toy? Ayan tayo? Salisa. Kadyo, ayun sa ngiti ng tinong kadyo. Dad! Hi guys! Papanantay nga Rodan. Ay, para sa Elis. Para sa ano? Jampon dang ubing. Oh, ni Madam tayo ni. Madam Tonyang. Madam Anyeng. Be. Anyeng. Saya picture ka dyan. Jun, baga kayo. May tagay sa airpad. Ay. Montage. Pay cambio mo ka na. No? Bimbak South. Nakamit tayo bagyon ko. Hindi kami ti bagyaw na. Baka ralate kang bagyaw. Bagyon. Nagbalbalo ti bagyon. Diyan siran mama ang tawag. Tawagan na eh. Dahil sa pagsalita. Marunong kaming taon. Tay video kayo nga mululay. Siya ya. Sige. Oh. Outfit check. Outfit. Pang hiking. Ano pang hiking ta outfit ko. Nakadaron ni Vanessa tis. Bimaksot. Maraming ni Vanessa. Tiga ngarad na eh. Hindi in person? Tumo. Hindi na pan kayo? Da. Ano? Tensa. Sa nga pulon sa? Sa nga pulo 15. Tumo. Jai? Ito. So 30 pautang. Coins. Puro coins. Nakadukwarta na pa nito. Mga wale. Ato nga minaneto ka pa. Was. Oh, di ba? Kasi di ba naka-edit na di ko ayaw? Liptin. Ne. Ne. Umuli kami jagdan. Manong step ata? 150. 150. 150. Ato iti 151. ato iti binayadan 20-30. Kalabayan naktag. Ay, siya kalabayan. Oh, nagsulay. Karagtagsing ka. Mula ito nagsakot. Nga raw. Saan nagkarola? Guys. Umuli. Bakit hindi ate ba? Ha? Pwede nuli pa yun ng BT day. Oh, narigat tumuli guys. Sulit. Welcome to Simakbot. Ajay kumanit yung maulay. Bulyam garahod. Tari bakras na. Yeah. Zipline ko mahayag day. Iturod na ginang. Ano makita na yun, Toy? Nuang. Makaisbo na. Diyan. Ah, yung parang tower. True.
Uy, titit. Adyo ko ngayon, jagal al-al. Ada yung paisi ka. Malamig na hangin. Naka-live na eh. Live na mamay. Pag-vlog ka, tag-live kami. Kapanog. Big signal tikwat. Hindi, signal tao. Dito. Kumati dito na eh. Ako dito tao. TM. Pa-hotspot man. Ayan, di yan lida ng kal. Ah, dyan. Kita ka di, Bay? Diyan eh. Ayan, ito na dyan. Ayan, la pa awid. Ito na nga pa oh. Ayan, Hinihingal na si ate ke. Pang-asmaya. Jinay, di ba yan? Ada kasi na may lajinay nga tao na nga tao. Nagbida nga ako bakon na eh. Ah? Doon sa may tao. Dapat ang mahal. Hindi. Eme-eme. Gano'n? Hinihingal na. Sa kawan gano'n. Nagtapak tulad ka rin na bumaba na lista oh. No, tala ikukuha naman to kaya may. Maday nag-message nga rin. Sana all. Kung kuna naman. Latag ko naman. Sige lagi. Di kayo tutok na. Pandugmit sis. Lagi kang barbaro nag-jowa. Ha? Lagi kang barbaro nag-jowa. No. Makaalasi ka. Video ni manok din yan. Ito. Parcel? Ito tinapanan nyo? Napananday deh? Di po ni Kaya. Ay, di nag-picture yan. When? Tsaka, ano yan, lida dyan eh. Ay, Ajay Pai? Kaya na pa yata umabot jay? Kaya na. Kamera din dyan. Yung na nga to ating banda na eh. Pasang baaway. So ba na? Pati nga kami laydot na eh. Yeah. Nagsakay nyo nga ragpas jay? Ato ba nangal? Ay, hantay ka rin. Oh! Nibon-nibon. Tila papapanan na. Upper bound. Mayat ag hiking no kwa bigbigat. Oh. Ito ang view. Danto dalam tanay. Picture din siya isang profile. Supay ma ay shit. No, tinga bunbun talaga na eh. Luisa, pan! Sige, takan! So, para sa Elisa tayo. Eh, madating. Bimagsot. Dito kami sa Bimugsot. Bimugsot guys. Makabandok tagpa. Umuli. Iglagto ko ang tanay. Na ni Bunbun na eh. Ilaw na yan. Hindi nagmaidya, dito ko anak ko. Sabong-sabong na. Malalaing dyan, putano na. Tatay kay kaibigan po ba picture? 3 Navit. So ayan guys, nandito kami sa Paracelis Mountain Province. So ito yung view guys. Oh, ayan. Ganda ng view dito. Ayan o yung view. So let's go. Doon tayo sa kabila. Ibusin nyo dyan film na ta camera. Charis. Ayan guys. So naka-video, naka-vlog na. Babulod man. Siya man nga rin picture amit ta camera. Dito siya ako nag-vlog. Ay naka-video may. Kabidyo mo yun eh! Hi! Ha? Monor picture ta.
So ito yung mga lakad guys na wala sa plano. Dinaanan lang ako guys. Ayan. So nakarating kami dito sa Paracelis. Ayan. So mamaya guys update ko kayo dahil meron pa kaming isang pupuntahan. Ayan. So ito yung view. Ayan. So ayan guys, update yun na lang ulit later. Oh, kami jibangi rin guys. Init. Hirap umakyat dito. Oh, ayan. Dito kami sa Paracelis. Mountain Province. Ayan. Sila mga kasama ko guys. Ha? Uwian na. Nakait mo pa jibangin. Sudut. Ang tagarog kayat na eh. Uri kayat tayo.